Miulbo ang kagubot sulod mismo sa usa ka eskwelahan sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang biktima, usa ka 14 anyos nga estudyante nga gitabangan og kulata sa laing duha ka mga batan-on ug amahan sa mga nangulata. Nakaalerto si Cyril Chavez. Makita ang sinumbaganay ni ining mga kalalakian sa sulod sa campus sa usa ka pribadong eskwelahan sa Barangay 2 sa Balingasag, Misamis Oriental alas 12 sa udto adlawng Miyerkules. Sa laing kuhang video, kita nga dunay mibulag sa mga nalambigit sa rambol. Among kagubot may resulta sa kalisang sa ubang estudyante nga anaa sulod sa campus. Sumala sa kapulisan, unang gitabangan og sumbag sa usa ka lalaking estudyante og sa iyang igsuon nga dili estudyante sa mong eskwelahan ang usa ka 14 anyos nga estudyante. May apil sab daw sa pagpanumbag sa 14 anyos nga biktima ang amahan sa magsuon. Nadakpan sa kapulisan ang amahan samtang gidala sa MSWD ang magsuon nga unang nangulata sa biktima. Ang nahitabo, ang katong mga estudyante po nga naa sa palibot, na aduna po yung mga allegedly nga mi laban no sa maong biktima. So mao kato makita nato sa video nga adunay kagubot gyud nga nahitabo. Usa sa mga ginalantaw karon sa kapulisan kung daan na ba nga giplano sa amahang sospek ug iyang duha ka mga anak ang pag-atake ngadto sa biktima. Ginasulayan pa si GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa sospek apan daan na kini mipahayag sa kapulisan nga anaa siya dito sa eskwelahan aron sunduon ang iyang anak. Migula nga ang katudayng 14-year-old nga biktima o ang katong 14-year-old pod nga usa sa mga CICL is aduna ni sila mga personal grudges na nga nahitabo before no, adunay mga incident nga mga ginagmay nga bullying allegedly, and busa kato mi resulta sa kaning pagsinumbagay. Buod sab iklaro sa PNP nga walay kamatuoran ang mikalat nga impormasyon nga adunay armas o hinagiban nga nakasulod sa mong campus. Based sa atong investigation, walay armas, walay hinagiban nga nasulod no na isulod sa ato ang sa eskwelahan. Ang maong insidente plain and simple nahitabo sa komosyon no kaning panagsinumbagay sa between minors or mga katong CICL katong biktima na naapil usab ang amahan no sa mga CICL. Gisuwayan sab nato nga makuha ang pahayag sa Department of Education apan wala pa sila tubag sa atong mensahe. Karon, ana-ana sa kustudiya sa PNP ang amahan nga nangulata og mag-atubang og kasong paglapas sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.